Uy, zero? Unsam na siya. Kuya, sakay ko be. Narapunding pamasero ya ba perting paita. Mura gani kag nangapi nga wala asukar. Mo gani ko ino, may dagko tag income man yung masahero. Asta ba yung gamaya? Gani pati brief gani nga tong tagtologist, di ta kapalit. Gani no, busot-busot na ganyan kong brief, pero sige lang ko basig kaluyan na tas ginawa ni itong masahero di ay, no? Bitaw pun ya basta hindi katagan ni tagigayon. Napon ba tay saris Ginoo no? Gani ko ino. Uy, zero? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Kuya, sakay ko be. Unsam na siya. Bae na siya, koy. Bae nga. Klarong bayot na. Bayot mo nene. Ikaw ito na koy. Di koy, kuotol blong itlog na. Uto ito. Ang sukot na lang koy. Ay, hindi pa kaan na. Basin day mahata nag-tips mo. Diligapong kuya oy. Kadlo ka ng naong oh. Sakay ko ba? Luodag yun na napasakyon niya eh. Abi pa lang namayot ta. Laina yung naong koy. Pero okay ra muna koy. Pagkipasahiro lang pagod na. Saon man niya. Bato-bato-pik na lang tayo kung kisay mo karganan niya. Sige, bato-bato pik na koy. Huwag madaog. Kasi mo ito na. Sige. Bato-bato pik. Bato-bato pik. Na, ikaw lagi mga ito tatong bayot lagi. Sakti na no. Na? Sir, sakay ka sir? O say sir, huwag kita niya kong purma. Sorry ma'am, sakay ka ma'am? Oo kuya, Gmall. Gilgiga juga kayo eh, pati tingog wapas kang takuha. Sige lang good koy. No choice mo ka at least. Mga kwarta-kwarta ka ba? Lagi yaw eh, bahala na ni. Hi Pogi. Sana ba niya eh? Muwag yun na koy. Alin na, sakay na, para madali ta. Okay kuya. Gapo po lagi ka. Na, dili lang ma'am. Dara ka, mas gwapo pa na sa skuha. Dili man god. Ma'am, turungan na ikong barkada mama. Ang pingi yun na. Ako'y bahala ni niya. 5 pops, paldo dyan ni Sharon. Sige, panglakaw naman dito ka. Okay, basig. Nalason na yung tunuhanan diri. Sige na. Ya, ate sa miya. Bye-bye kuya. Tensa kuya, dali lang. Ay, lagi panggunit ba? Kuya, pwede ka 1.5. Ya, ate, di bayutan yung sao. Manako ni uy. Sige na kuya, dako na ka ng 1.5. Dugagi lang gamay mo. Sige, 2 mil. Bi, bayan mo bi. Sige, bayad. Ano pa man ni Guman? Nga, pasubo chokwani ba? Oh, unsam na koy. Ngayon yambi man yung wayat. Sakit di sa lubot. Oh, sakit. Okay ra na. Kwarta mga ka. Kwarta man ko. Pero di ba ni mao nga grasya kung gipangayo sa Ginoo.